Nabagi ko, pre! No, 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 no. Ayaw, pre, nabagi ko, pre! Saan ka? Dili na ko, pre! Ha? Dili na ko! Asan mo ko ba? Magayo, pre! Ha? Kita giningo tay kauban sa kinabuhi eh. Gwapo unta sa biodre yung problema kay wa matay kauban. Ha. Sige lang. May panahon gini. May haray sa tadri kay yadi na ni basing na maagi na iron. Sa bagod, naya ni mo tingo. Kuno bahala ni mo diri. Sa may tao. Dah. Pre? Uy. Ikaw ba pre? Ikaw ni pre? Ha? Pre? Saan ka ba rin pre? Ayaw pre. Ay sama pre. Ni duty na imong asawa karon ikaw diri na duty po ka. Bungiti ka ba? Nugay mo baka, pre! Ah, nugay kag baka na kay kauban? Kani, itugay na kong baka! Pinatawa na. Pre! Pre! Duha na sila kabog. Ha? Oh no! Kasama si Konday, yung asawa. Duty. Wala gani no. Duty no. Wala gani asawa. Sa mula tay asawa. Wa ba ganing asawa hanto karon dugay tayo nakita lima na katuig. Ako gani nga nara ko yung asawa. Tabi jud ka oy. Pwede ka mo kaisan to. Tudoy gubi kung usa pag diskarte matay. Yahaya nimo ha. Say hayahay di nga. Hayahay ni nga hurot akong 3 kalibo. Ah. 3 kalibo. Bantog ra. Na, dili mo kagoy sudan. Ah, Nya kung asawa pre mo kaon to bisag bulat-bulat na gulay-gulay mo kaon to kini di mo kagoy sudan. Panglawas, panglawas, halatang panglawas. iuli na. Unsa mo kay taon? Iuli na ganyan ako nino. Ba? Dang. Taragang. Iuli na lang tika dagoy. Sa? Iuli na lang tika. Di mo uli ta dito ba? Dito. Pre, mo na to pre ha. Atong sabot pre. Oh, Ayaw, sama sa kusawa pre. di lagi ko masaba basta iuli na dito kay Gani. kalas mo nitong Ta dito. sudan eh. Diri mi aga pre. Oh, di. Ano si pare? 56 ng edad. Grabe. Babaero lang yapon. Lang to na ni. Pero isumbong na ko na siya kasawa ah. Problema po, isumbong na ko siya yung asawa. Wala akong pukoy mako. Ah, bahala sa siyang buhay eh. Bahala siya. Pre! Yes, sabay pre! Oh no! Pre! Sabagi ko pre. Unsa ka pre? Unsa ka? Ayaw pre, tabagi ko pre. Dili na ko pre. Ha? Dili na ko. Asa ni mo kauban? Di ba kaya pre? Ha? Di ba kaya? Ano ka ba kaya?